Unsa po kay hay ihubad sa nimigi aning natawhan sa Marso 17. O migi unsa may hubad sa natawhan ani? Pizza Marso 17. O Kisi, kung ikaw nataw sa Marso 17, garbuso ka nga pagkatao. Dili ka gusto nga nay makalabaw nimo. Taas kag pride. Unya ikaw usahay ug sapoton, dili gyud ka magtabang-tabang. Ug ikaw sa imong hunahuna kay pinangga man kas imong mga ginikanan, maningkamot ka nga makatrabaho aron makatabang kas imong mga igsuon. Ug ikaw baya pod intaw breadwinner sa imong pamilya. Unya ikaw dali ra pod ka matintal sa mga kababayan ug kalalakihan. Ug ikaw magsukol-sukol sad kas imong ginikanan, mabungol ka. Maunay imong hubad sa Marso 17, Kisi. Katong mga nataw ani nga pizza, ilabi na sa mga tigtan-awan sa amo ang YouTube channel. Palihog taon ko sa padayon sa pagtan-aw niya, i-like ihapon amo ang video niya, i-share sa inyong mga kahigalaan, unya click subscribe. Salamat.